Tungod sa pandemya, napugos pagpanira ang nabantog nga seafood nga mga kananan sa Mactan. Sa paglusad sa balik turismo program sa Dakbayan ug mga adlaw, inanay nang nangabli ang uban kanila ug malaumod nga mulagsik pagbalik ang ilang mga patigayon. Siluan mayroon din sa report. Ang pandemya niadtong Marso, napugos pagpanira ang mga nabantog nga kananan haduol sa Mactan Shrine. Gani sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak ganihang buntag, duha pa lang ang nangabli. Bisan kun gipaubos na sa MGCQ ang Dakbayan, sulod na sa dulan 3 ka buwan. Sa 5 ka mga dagkong kananan dinhi, ang patigayon nga iya sa pamilya ni Daryl May halalon ang labing unang nangabli sukad niadtong Agosto. Apan giangko niyang lisod gyud ang pagnegosyo ning panahona nga way mga turista. Katong wala pa yung GCQ ay grabe yun. Katong wala pa yung COVID is super kusog yun din every day. Karon Saturday, Sunday mo na lang na mo daghan mga ni. But weekdays medyo magkamang jud. Matod ni Daryl May, aron lang makasugakod ang ilang patigayon ug malikayan nga manangtang og mga trabahante, midawat na sila og mga take-out ug delivery orders. Nagpatuman usab sila og rotation sa ilang mga trabahante. Personal money gud ang makuana. Kesa wala sila trabaho. Diba? Maunang ang ako yung dawato nako na nga maunay ko an sa business. Gawa sa naasong restaurant, pipila pa usab ka mga souvenir shops haduol sa Mactan Shrine ang miabli na pagbalik. Kay wa may bayran ng abangan sa pwesto si Mirna Gungob, usa siya sa mga labing una usab nga nangabli. Kuan lang lagi timing lang. Dili gyud kadadlaw na kay wala pa bayay kuan turista. Tagsa pa kaayo ang moari. Matod ni Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission Chairperson Cindy Chan, nga mihimo na sila karon og mga pamaagi aron pagdani sa mga local tourist, ilabi na kay ang tourism sector ang dakong pahat sa ekonomiya sa Dakbayan. Right now, ato lang yung gihinay-hinay cautious reopening ni atoa because we are still following the safety and health protocols. Hayan sa paglusad ug mga adlaw sa balik turismo travel fair nang hinaot ang mga nanginabuhi ubos sa tourism sector nga unta makabangon ang mga patigayon aron usab mabalik ang ilang panginabuhian. Uban ni God Virilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.